Romans 12:2. Do not be conformed to this world, but be transformed by the renewal of your mind, that by testing you may discern that is will of God, what is good and acceptable and perfect. Kini ang bersikulo mga kasama, ingon ang Ginoo ang kalibutan magahatag og panglantaw nga makalibog o makaapekto sa atong paghuna-huna. Apan ang Ginoo nagapasidaan kanatong magbag-o ta sa pinaagi sa iyang pagpulong o pag-renew sa atong hunahuna. Kung kita magbag-o o magpaalayon sa kabot-unon sa Ginoo, kita makasabot sa iyang plano o pagkinabuhi sumala sa iyang maayo o higpit nga kabubuton. Ang atong mga desisyon o mga lakang nagahimo sa hustong direksyon kung magasalig kita sa iyang mga prinsipyo o pagtulot-on. Kini si George Lariosa. God bless sa inyong tanan mga kasama.